Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Naanataron sa ikakatlo ag usa nga Domingo sulod sa tuig, katapusang adlaw sa Oktubre, ugma magsugod na ang atong pagsaulog sa mauna ang atong kasaulugan sa adlaw sa mga santos ug sundan dayon sa adlaw sa mga kalag or mga minatay. Atong iampo padayon ining santos nga misa nga maghigugmaay ang tanang katawhan labi na dinhi sa atong nasod ug nga unta ayuho na sa Ginoo sa hingpit ang atong pag-antos niining pandemya nga COVID-19. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi nga hatagan sad sila sa kalipay o kaayuhan nga ilang gipangandoy. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaluhian unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita, O Dios, nga gamhanan og maluluyon, uban lamang sa imong panabang, nga makahalad kami kanimo sa angay nga pag-alagad ug pagdaig. Himua nga mahubad unta sa among kinabuhi ang pagtuo nga among gihuptan, ug mosalig unta kami sa imong saad sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Deuteronomio. Miingon si Moises sa katawhan, sa tibuok ninyong kinabuhi, kinahanglan kahadlukan ninyo, ug sa inyong mga kaliwat, ang Ginoo nga inyong Dios, ug tumanon ang tanan niyang balaod, nga gihatag ko kaninyo. Kung buhaton ninyo kini, makabaton kamog taas nga kinabuhi. Busa pamati, katawhan sa Israel, ug tumana gayud ninyo kini, aron kamo magmauswagon ug mudaghan pag-ayo didto sa tambok ug tabunok nga yuta, sumala sa gisaad sa Ginoo, ang Dios sa inyong katigulangan. Hinumdumi, katawhan sa Israel, ang Ginoo ug ang Ginoo lamang maoy atong Dios. Higugmaa ang Ginoo nga inyong Dios sa tibuok ninyong kasing-kasing, kalag ug kusog. Ayaw ninyo hikalimti kining mga balaod nga gihatag ko kaninyo karon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Gihigugma ko ikaw, Ginoo, akong kusog. Gihigugma ko ikaw, Ginoo, akong kusog. Gihigugma ko ikaw, O Ginoo, akong kusog. O Ginoo, akong bato, akong kuta, akong manluluwas. Gigugma akong bato nga dalang panan, akong taming, akong gahom sa akong kaluwasan, akong malig-on nga dalang panan, daygon ang Ginoo, mituwaw ako, ug siguro ako sa akong mga kaaway. Igugma ko ikaw, Ginoo, akong kusog. Mabuhi ang Ginoo, ug daygon ang akong bato. Bayawon untang Dios nga akong manluluwas. Ikaw nga naghatag sa
sa dagkong mga kadaugan sa imong hari. Ug nagpakita kaluoy sa imong gidihugan. Gigugma ko ikaw, Ginoo, akong kusog. Hinudlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Duna pay laing kalainan kadtong mga paria, daghan kay mamatay man sila ug dili makapadayon sa ilang katungdanan. Apan buhi si Jesus hangtod sa kahangturan ug ang iyang buhat sa pagkapari wala itugyan sa lain. Ug busa makahimo siya karon og sa gihapon sa pagluwas kanila nga moduol sa Dios pinaagi kaniya kay buhi man siya hangtod sa kahangturan aron pagpangaliya sa Dios alang kanila. Busa si Jesus mao ang Pangulong Pari nga makasangkap sa atong kinahanglan. Balaan siya, wala siya'y kalapasan o sala. Gilain siya gikan sa mga tao nga makasasala ug gibayaw ngadto sa kalangitan. Lahi siya sa Pangulong mga pari kay wala siya'y kinahanglan sa paghimog mga halad sa tanang adlaw. Una alang sa iyang kaugalingong mga sala, ug unya sa mga sala sa katawhan. Gihimo niya ang usa ka halad sa makausa ug alang sa tanang panahon sa paghalad niya sa iyang kaugalingon. Ang balaod ni Moises nagpilig mga tao nga dili hingpit aron mahimong pangulong mga pari. Apan ang panumpa sa Dios nga ulahing niabot kay sa balaod, nagpili sa anak nga gihimong hingpit hangtod sa kahangturan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Didtoy usa ka magtutudlo sa balaod nga nakabati sa panaglalis nila. Nakita niya nga maayo ang pagkatubag ni Hesus sa mga Saduseyo. Busa miduol siya kaniya og nangutana, unsa mang sugua ang labing hinungdanon sa tanan? Mitubag si Jesus, mao kini ang labing hinungdanong sugo, pamati Israel. Ang Ginoo nga atong Dios maura gayud ang Ginoo. Kinahanglan mahalon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing og sa tibuok mong kalag og sa tibuok mong salabutan og sa tibuok mong kusog. Ang sunod mao kini, higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Wala nay sugo nga labi pang hinungdanon kay niining duha. Ang magtutudlo sa balaod miingon kang Hesus, husto kana magtutudlo. Tinuod ang imong gisulti nga ang Ginoo lamang maoy Dios
ug nga wala nay laing Dios gawas kaniya. Busa ang tao kinahanglang magmahal sa Dios sa tibuok niyang kasing-kasing ug sa tibuok niyang salabutan ug sa tibuok niyang kusog ug kinahanglang higugmaon niya ang iyang isig katao ingon sa iyang kaugalingon. Mas maayo ang pagtuman niining duha ka sugo kaysa pagdala og mga mananap nga sunugon ibabaw sa halaran ug paghatag og ubang mga halad ngadto sa Dios. Nakalinggat si Jesus nga maalamon kaayo ang iyang tubag. Busa siya miingon kaniya, dili kalayo sa gingharian sa Dios. Ug wala na gayoy nangahas pagpangutana kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa atong unang pagbasa o sa atong Ebanghelyo, gihisgutan nga kini di ay gugma, dili di ay ni siya atong natural nga abilidad o kaha kinaiya. Ang gugma di ay sugo nis Ginoo. Nya kay sugo man, nya Ginoo may nagsugo, unsa man, pwede balibaran o dili. Di gyud pwede balibaran kay sugo gud. Mao na dunay panahon nga ang atong pagtuman sa sugo lisod. Nakamo karon dinhi, sayon ba o lisod ang paghigugma? Lisod o sayon? Kinsay mo ingong sayon, taas ang kamot. Kinsay mo ingong lisod, taas ang kamot. Unsa man di ay mo? Kinsay mo ingon nga murag lisod, murag sayon, taas kamot. Sa maning akong mga parishioners, ambot kas mga online parishioners, og naaba kay ni tubag. Kung ako inyong pangutanon, ako mo ingon. Matod pa sa programa sa tong kuana, sa to nang diway, kamo to? HP. Kung ako'y pangutanon, ako mo ingon. Namatay na ba si kuano kasi to gadahaan ni si Tiban. So kung ako'y pangutanon, ako mo ingon. Ang sugo sa paghigugma purting sayuna himoon. Kinasayunan sa tanan. Ang bata makahimo, ang tiguang makahimo, ang batanon makahimo, ang pobre makahimo, ang masakiton makahimo, ang amang makahimo, ang buta makahimo paghigugma, ang bakol makahimo, ang masakiton, ang sa palain, ang pari makahimo, ang madre makahimo, ang tulisan makahimo, ang mga buutan makahimo sa paghigugma. Purtig yung sayuna. Di ba? Kay kung lisod panihimoon ang paghigugma, wa unta roy mga taong nanimba dinhi. Nga naman, kining tanan nga niya dinhi, mga bunga nis gugma. Bunga nis gugma. Gani, naghimo na gutag balaod para mapugnan ang gugma. Kay ang gugma murag uwan, sige yung ana, mubaha pagyud ang gugma. Munang gihimuan na lang hinuog balaod nga, dunay para palaygate, na ay basiktomy, na ay, sana, mga pills, mga kondom, ayude. Gihimo na naroon sa mga tao, kay lisod pugnan ang gugma. Mao na. Yung kadi man guna gugma pa dir, gana man na. Kanang gana, part nas gugma. Kay kung nahigugma ka, ganahan dayon ka. Gikono, totoki kunong pare. Nahigugma mo.
tanaw, ganahan ka mo simba. Pero di ka mahigugmas pare, pagka lami apat yung lagisnaw, niya kadang mulingkod na kadiha, niya ang nisod nga pare, wa ka mahigugma, galagot ka, muuli ka Ngayon ka, niya nasa ning ahak dako ay. Slat na sa niron. Na siya. Ang problema di ay dili sa atong kapasidad sa paghigugma ang nakalisod unsaon paghigugma. Kana bang unsaon paggamit ba? Pareha ko na sa kanang pusil. Lisod ay nagamiton ang pusil. Kasayon ana. Bisan ganig bata, ayaw nagpaduwais mga bata ha. Kay na, mubuto ra ba na? Kay sayon ra gyud kay napabuto ng pusil. Ang problema unsaon pag-aim, unsaon paggamit sa pusil sa saktong paggamit. Kana ra. Parago na ng sakyanan, lisod ay ng sakyanan padaganon, kasayon, ana ra nang yawit, yatake na, dagan dayon na. Pero ang problema, unsaon pag timon, nga di ka mga bangga, di ka mga disgrasya. Mao na siya lisod. Nya ngano pag yung misamot ka lisod, kay mga gahi tag-ulo, ang isultis Ginoo nga anaa paggamit, ari gitas pikas mo gamit. Nakaron gisulti ni Kristo, sugo ni, pero mao ni siya'y kinasayunang sugo. Pero mahimo ni siyang lisod kung di mo maminaw nako. So dunay priorities ang gugma. Kinsa may unang higugmaon, higugmaa ang Dios matud pa ni Kristo sa tibuok mong hunahuna, sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kusog ug sa tibuok mong kalag. Mao sa nay gisulti ni Moises diri sa atong unang pagbasa. Sa ato pa ang Old Testament ug ang New Testament nagkahiusa niini. Karon, saman, musunod mo ani dili. Lingian na imong tupad. Imong tupad ba? Lingian. Ingna kinsay imong gihigugma, ako o ang Ginoo? Ingna kano. Ingna labi na gyud imo ng asawa, kinsay imong gihigugma, ako o ang Ginoo? Moingon din ang bana, Ginoo gyud siyempre. Asawa man. Oy, kasagaran na to ang atong higugmaog una, ang atong kaugalingon. Nya una pa nga atong isig katao, nya pakapin ang Ginoo. Pero ang una di ay, una ang Ginoo, nya ikaduha, higugma imong isig katao, samas imong kaugalingon. Sa ato pa, ayaw higugma imong kaugalingon, ang higugmaa, ang imong isig katao, nga imong pakisamahon nga maoy imong kaugalingon. Muna'y saktong hubad ana. Dili kay love your neighbor as you love yourself. Dili, love your neighbor as yourself. Isipa siya nga siya maoy imong kaugalingon. Ana, karon, kung maghunahuna kas imong isig katao nga maoy imong kaugalingon, ikaw ganahan ba ka nga bakakan? Ganahan ka nga bakakan ka? Tubag. O ayaw sad pamakak. Di ba? Ganahan ka nga daog-daogon? Dili. So ayaw sad panaog-daog. Ganahan kang kasaban? Ayaw sad pangasaba. Ganahan ka kusion? Latuson? Ganahan ka? O ayaw sad panglatos? Ganahan kang libakon? Dili. Ayaw sad pang libak? Galahan kang alihan ang imong agianan? Ganahan ka? O ayaw sad pangural nga alihan imong agianan? Ayaw parking dihas karsada kay agianan man na sa imong silingan. Nganong imo man ang himuong parkingan? Nya ang gobyerno ra bay imong pa himuo sa siminto, simintohon ang daan, i-widen pa gyud aron imong parkingan, aron himuon imong kanang kuan, shop, anha ka mag-ayos imong sakyanan, anha ka mag-ayos mga motor. Sa dahan nga dili ikay gabuhat, di ka ganahan ana oy. Kung ikaw mo'y maigo, di ka ganahan. Yang anong imo man ang buhaton sa imong silingan. Ganahan ka nga, hatagan ka kwarta. Tubag. O panghatag. Panghatag. Ganahan ka nga, dili
Malipay ka kung dili paninglo ng imong utang. Malipay ka? O ayaw sag paningil og utang. Ana ragod na siya. Ganahan ka nga gakson. Gaksa sa nang imong gaksonon. Yang pare, ganahan gakson. Labaw. Pero di lang ko. Kaya nga naman, lagi, gamito na ako ang gugma sigon sa akong status kinabuhi. Ana, mo na nga, lipay kay ta nga, bisan to daghan ang wa, mahigugma kaayo, pero naa say daghan nga nagsigig higugma. Ug tungod ni ining dakong gugma sa katawhan, sa ako lang kasinatian dinhi si Paris Priest, kining kausaban sa atong simbahan, kadtong atong nadawat nga mga donations hangtod karon sige paghihapon, mga bunga ni sa gugma sa atong mga igsuon nga nahigugma sa iyang isig kataw sama sa iyang kaugalingon. Ang atong nadawat nga mga donations akong gipatotal sa atong Finance Council gikan sa January 2020 hangtod October 27, 2021 ning abot na og 83,995,000 ang atong nadawat og nagamit na spend ni nato tanan. Dinhi sa atong parokya, ang atong na-spend atong inyong tanang nakita og sawap ang makita 31,612,000. Ang sa kapilinha ang atong narimit 30,260,000. Nya ang sa atong na gamit sa charitable works 12,874,000. Nya sa ato dinhing mga parish activities 9,249,000. 1 year and 4 months pa lang ang atong paghimo niini, no? Pakpakan na tong Ginoo, kanindot ana. So ako lang ning gipaambit dinhi sa akong homily to testify unsay dangatan kung maghigugmaay ta. Kung wa pa ta maghigugmaay, wa ning mga butanga. Isig lang ako ni. Pero karon murag ang atong dughan ba murag kana bitang lain kay atong bation kung maghigugmaay. Muna dako ni nga sugo kay ngano man very beneficial. Mapuslanon kay sa atong kinabuhi ang paghigugmaay sa Dios non nga paghigugma. Muna sa ikaduhang pagbasa, nagpakamatay gyud si Kristo aron ta mabati nato ang tumang gugma sa Dios. Gipakamatyan kita. Kay ang tinuod nga mahigugma, magpakamatay na, dili magtagbaw sa iyang kaugalingon. Magpakamatay siyang kaugalingon para siyang gihigugma. Og tungod niini, munindot og maayo ang palibot, ang atong kalibutan. Muna dinhi sa atong tubag sa Salmo, sa to, gihigugma, Ginoo, akong kusog. Kay kung wa na'y Ginoo, wa na gitay kusog. Tanawan na mga bigo sa pag-ibig, magsigingon, luya, ana. Tanawan ng mga tao nga nahigugma, bisag 95 na edad, gasungkod na, inigkainlab, labay ang sungkod, lakaw tinarong makusgan. Tanawan ng pari nga wa na'y kulikta, luya, ana. Pero tanawa ng daghan kay mahigugma buhog sa kulikta, lagsik ang pare. Ana, nindog na ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit og sa yuta, og kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala,
sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, gihigugma kita sa Dios nga atong amahan ug magbubuhat busa uban sa mahigugmaong kasing-kasing, mudangop kita kaniya sa atong panginahanglan ug moingon, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Nga ang santos nga simbahan mutubo sa gugma ug panaghiusa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang pagsunod sa balaod sa Dios mugiya sa mga nagdumala kanato, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga masakiton nga natapta ni ining COVID-19 makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanang mga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadugganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangamaog paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansal ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga kining santos nga sakripisyo, maghinlo ug maghingpit sa mga nangamatay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Ginoong Dios, gipadayag mo ang imong kabubuton nganhi kanamo ug imo kaming gisugo sa paghigugma. Dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. O Dios nga maluluyon, itugot nga ikahalad namo ang usa ka putli nga sakripisyo aron mapasaylo ang among mga sala. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay sa dakong kaluoy gihigugma mo gayod ang kalibutan sa ingon nga imong gipadala ang among manunobos, ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sama kanamo hinuon hawa sa sala aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusika namo ang imong mga gasa sa grasya pinaagi sa among pagsukol apan nahiuli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Ini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy ikaming tanan nga niya nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa ta pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, hangkalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo.
Magampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sulod ni ining Eucharistia ug bag-ong kalauman. Himua nga ang imong mahigugmaong gahom magpadayon sa makaluwas nga buhat sa pagtubos kanamo ug magdala kanamo nganha sa kalipay nga imong gisaad kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Oratio Imperata. Maluluyon ug mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Huwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulaing dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan, hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon o bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria, kaayuhan sa masakiton. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Vicente Ferrer. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa gugma. Nga ato na lang buhaton mao ang pagsunod unsaon paggamit. Higugmaon ang Dios labaw sa tanan, nya atong higugmaon ang atong isig katao sama sa atong kaugalingon. Pasalamatan nato ang mga taong nahigugma nato og mialagad. Ang tanan nga naa dihas gawas nga nag-alagad, ang atong PIMAG, ang atong frontliners, ang atong mga PYCC nga nag-ashirits, ang atong lectors, salmista, ang atong mga kaning love offering assistants, ang nag-serve diri nato si Seminarian Charles, ang atong umaabot nga pari dinhi sa atong parokya Tagalataban, niya ato sang nag-control dito sa atong sound system, sa TV monitors o sa atong pag-record para sa atong nining atong himuon nga para sa social media. Salamat sad sa nag-decorate sa atong simbahan, sa atong mga altars, sa atong flower sponsors karong Dominguha. Salamat sa naglimpyo sa atong simbahan. Salamat sa atong mga nag-awit sa mananoing awit, ang atong choir,
ang San Vicente Ferrer Choir, ug ang atong mga offerers, pinanguluhan sa nag-offer sa bread and wine, nga sila si Mr. Eleuteria Allen and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. So watay misa sa menteryo ug mga adlaw og sa Pitsados, nga atong misa anhi dinhi simbahan. Ug mga adlaw Sunday schedule, magsugod sa alas 5 buntag hangtod alas 7 gabi, mausad ang the same Sunday schedule sa ato mga center chapels. Sa Pitsados, ika-Martes, ang atong schedule dinhi alas 6 sa buntag, alas 10 sa buntag, alas 12:15, alas 4 sa hapon ug alas 6 sa gabi. Nya ang dito sa Sambag Chapel alas 6 sa gabi. Naa diha ang atong schedule sa misa na tarpaulin diha sa atong dapit sa may pultahan. Tanaw-tanawa, picture lang na nya i-upload i-post sa inyong account sa social media aron makitaan sa atong mga kaigsuonan. Ang ato mga sobre na diha sa inyong mga bangko na sa opisina para na sa mga pamisas, mga patay, mga kalag. Nya kung mahuman mog suwat, naa sa dihay sobres gawas, naa sa igsusuwat, naa sa dang ato mga drop boxes dito sa opisina dapit og dias gawas. Pwede sang itunol ninyo sa window sa opisina. Unya ato nang itabulate sa computer ug atong basahon ang tanang mga kalag gikan ugma sa tanang misa hangtod sa November 30. Hangtod mahuman natog basa ang tanan. Ang atong pagpanawat sa mga pamisa hangtod lang sa Pitsa 2. Pitsa 3 regular na nga pamisa, dili na para sa special nga misa sa mga kalag. So kamong mga online parishioners, padayon lang mo og text or message nga rin ako or sa ako mga sekretaris sa mga kalag nga inyong gustong pamisahan o ang inyo sa mga halad sa pamisa, pwede sa ninyong ipadala sa ato yung mga bangko nga kuan ba kanang i-post nato dinhi panahon sa kanta sa offertory song, makita ninyo ang ato mga bank accounts. Nasa ko'y i-warning na nay mga attempts nga muscam using sa akong account sa social media, YouTube o Facebook. Gisunod gyud hasta akong profile. Muna, kung mo donate gani mo para dinhi sa atong simbahan, kana lang gyud sunda ang mga bank accounts nga atong gi-post diha sa atong TV screen panahon nga magkanta ang offertory song o panahon sad sa ending song or finale. Ayaw mo paggamit og laing accounts kay ang ilang style gamiton ang akong naong hasta akong kuanya mag-post ag ako mga misa nya mag-solicit dayon muhatag og laing GCash account, muhatag og laing bank accounts. Ana, ayaw lang mo donate diha ha. Diri lang gyud sa atong official nga mga accounts. Ako naman tong nasulti kaganiha, magpasalamat na lang tas Ginoo nga nindot ang atong accomplishments dinhi katong video nya sa ato sang nadawat nga mga donations so far until now mga og ato yung i round off 84 million na ang atong nadawat nya 30 million kapinani or about 31 million to as nato gihatag sa kapilinha nya ang the rest dinhi nato gigamit sa parokya. Ganahan pa mo donate sunod? Napay gasunod aning mas dako pa. Salamat sad sa atong namalit sa atong special slots nga gamito nato karong gabi sa atong culmination sa month of the Rosary. Ang atong Mary's Embrace slots, 200 slots man to atong gibaligya. As of yesterday, ang nahalin niabot na og 331 slots. Pakpak. So 131 ang sobra. Nya ato paning dawatan hangtod karon, last day maros atong pagpanawat, mo hatag lang niya ako sa final update, apil na sa mga nagasto inig ka Wednesday or Thursday nga misa. Salamat gyud kayo no. Nya akong ihangyo kay sige ra bag-uwan
ampuan natong mahal nga birhen kay daghan ra bang nang donate ani basin pag maluoy siya bisag tinguan girong adlaw basin nagpatuangon sugod karong paniod to no hangtod sa gabi aron makaandam ta diha sa gawas. So kung di na mag-uwan kana diyang atong grounds inighuman sa kaning alas 3 nga misa wala na dihay mo parking, wala na parking diha nga dawaton. Limpyuhan na kaya na ta diha maghimo sa atong living rosary. Pero kung dili gani mutuang ang uwan di sa ditugot sa mahal nga birhen nga anha tas gawas anhita sa sulod sa simbahan maghimo sa atong living rosary after sa 5 o'clock nga misa karong hapon. Wala na tay misa sa alas 7. So kung dili yun ihatag sa Ginoo dito sa gawas anhita sa sulod. Di lang uta mamugos, no? Anong di man mo malipay? Ako, lipay rabi agyud ko ana. Pero ihatag, mas lipay ta. Kay maka full blast yun ang atong celebration sa culmination sa month of the Rosary. Pero mo kuang kita, musunod kita sa birhen nga nagingon, matuman dinhi kanako sumala sa imong pagbuot. Ana, thy will be done. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Gihalad na ang misa ato ning padayonon ang pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo.